Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hung ni Marua. Palayo nako Gabriel, kay di na nako siya kapugngan. Malakin sa ang di nimo kapugngan, ha? Nganong itukbon magyud ko nimo palayo nimo, ha Marla? May mo ba atubang nako? Please Marla. Palayo sa kong anak! Palayo, lalaki! Marla, nganong ingon anang imong sinultihan? May mo ba mo atubang ka nako? Dali, Derby. Atubang nako, dali. Uy! Marla! Kasi mo mga mata! Mamatay ka! Matay ka! Ayaw! Marla! Ay! Mamatay ka! Ayaw! Marla! Buhi ang akong liog! Ayaw kuktok! Mamatay! Ang mga taong traidor! Mamatay ka! Mamatay ka! Naray mo nito. Usap ka na ito mo sa sul sa kwarto ni Marla. Uy, suma na. Si Gabriel, yung gilambo sumayo. Kakus ka niya. Iyan ulit gilambo si Gabriel. Usap ka yung buhaton ni. Nagway na magbayo si Marla. Kinalang tabangan ko si Gabriel. Ang mga tao, ang mga traidor, nasama ni mo, mawangangay nga mamatay, o dili ako! Kinsa man na nag-ulipon sa munahuna, Marla! Ayaw pa daw ganak! Batuki ka na, Marla! Dugay na kong nagpaabot iningi kayo na! Dugay na! Marla! Ikala ko ni mo! Ako si Gabriel! Gusto ko makatabang ni mo! Nganong gisunog ko ninyo? Gusto na, Marla! Marla! Marla, hunungan ka na! Hunungan ka na! Mani! Uy! Lo! Nasya sa sud ni Paulo. Nasa sud. Gabriel! Nagdi ka sa sud, Gabriel! Ipasakitan siya ni Marla. Ginoo ko tabangi si Gabriel. Siya nga ni Jesus nga gilansang sa krus. Pahawa demonyo sa lawas sa mga binunyagan. Nay! Nagampo maning. Unsa? Kinahanglan mawa ka ng demonyo nga nasa sud. Pag-ampo ka na kinasing-kasing nga pag-ampo maning. Ginoo ko. Tabangin ni. Naunsan ka sa sud? Ayaw pa daw si mong mapati. Kinahanglan mag-ampo ta. Sa ngalan ni Jesus nga gilansang sa krus, demonyo pahawa sa lawas sa mga binunyagan. Gabriel! Marla! Marla! Nahilom sa sud. Wala naman sa pagtigong si Gabriel. Nahunsan man ka nga akong apo. Gabriel? Marla! Gabriel? Marla! Naunsan mo diha sa sud? Musud. Ginoo ko. Nagkatag ang mga butang din sa sud. Si Gabriel! Huwag na magliyog! Gabriel! Marla! Gabriel, naunsa man ka do? Gabriel! Marla! Nakuyapan si Gabriel maning! Tabang. Marla, ay ka! Marla! Tabang. Huwag si Marla din sa sul sa kwarto. Huwag siya din eh. Tabang. Doon na ka ba? Marla? Nagusap ka niya?
Don! Nagkadugo ang imong kamot! Unsa man to? Ganun nagkadugo man ang akong kamot. Gabriel, iho, Gabriel! Iho, Gabriel! Oh. Gabriel! Nausa si Gabriel pa? Ha? Marla! Marla! Nakuyapan si Marla! Gabriel! Gabriel, ihok! Bangun, Gabriel! Naon siya manggalo! Gabriel! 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 Gabriel? Lo, hain man si Marla. Pero si Marla! Nakuyapan siya sa CR! Kinahanglang mapahilo na siya. Gabriel, magpaliunat na dinidali na. Nagadugo ka. Kinahanglan matambalan ka ng imo mga samad. Pero si Marla, Lo. Si Marla, tuot. Maning, si Marla. Ako na bahala sa kong anak, Gabriel. Okay. Ikaw na, biya lang mo na din eh. Dali na, Gabriel. Ay, pagsigahan ng mata ni mo, mamauli ulit ta sa ato. Dali. Gunit na ko. Gunit. Ilahos ka na ko sa imong kwarto. Ayun na, Lo. Ani lang una ko sa sala. Kasakit. Lo, daghang tag-istoryahan lo bahin sa nitabo kanina. Dito sa kwarto ni Marla. Ha? Unya na ng istorya. Kinalang matambalan una na ako ka ng imong mga samada. Murag bilto man ang nakasabad ni mo. Kinahanglan nga magpadoktor ka. Di pa ko mamatay ni Lo. Ugma na ko magpa-doktor. Amay nudanon Lo nga magkasulti una ta. Bahin ni Marla. Sige, huwat ako diya. Magkuha na kong tambal sa samad ug ikalimpyo na ng imong mga samada. Ay, gabi na sa maning. Huwag nakatuog na sab si Marla. Luya kay siya, manang. Pero wa man gitaw na siya'y kaunoy. Manang, usa man na to si Marla. Ay, maning. Maayo tingali nga doon na lang nato si Marla palayo din sa Bilya. Karon na. Gusto ka, mayo ka nakatug pa siya. Ay! Ibalik sa mga itong ngering. Nagatang siya nato sa pultahan. Murag dili ta niya pagawason. Buwag-buwag kang iring aga. Pauna! Chibe! Chibe! Nasuko siya, maning. Hoy! Kung usap ka matanga sa demonyo, pahawa! Pahawa! Mitutok lang siya nato, maning. Kinuo ko. Mura naman kong mabuang ining dapita. Marang, kinala magkatawag ko na ito ni. Magpakuha lang ta din eh. Maayo pa. Ay. Lo, salamat Lo sa imong pagtambal ako. Kapdos. Yan, natambalan na ako ang imong mga karaso sa samada. Pero kinahanglan nga magpa-doktor ka gyud na. Ayog ka balakan ako, Lo. Di pa ko mamatay ining Samara. Karon sulti ko. Unsa man gyud ang nahitabo dito sa Bilya. Nganong daghan magkagsamad. Isa ba gikabugno ninyo ni Marla dito sa kwarto? Si Marla ang mibugno na ko, Lo. Pag Lo. Mahug ka rin sa bangko. Si Marla. Ambot ba, Lo? Ambot kung si Marla pa ba ang nakita ko kaganina. Lahi kay siya, Lo. Lahi ang iyang mga lihok. Ug lahi sad ang iyang gipanulti. Kaya nga na. O siya man dahil gipanulti ni Marla kaganina. Mura siya laing tao, Lo, nga nasuko sa kong pagka-traidor. Unya, gusto ko niyang patyon kay traidor kuno ko. Tungod tingali na sa pagkuha ni mo sa medalyon. Ambot lang, no? Pero
Pero lahi ang nakita ko ganina. Murag di na si Marla ang akong gikatubang ganina, Lo. Ug kuskan kay siya. Ug ang iyang mga mata. Oh. Nagdilaab sa kasuko. Oh. Uy. Ug may gisulti pa siya. May gisulti siya nga nakapalibog na ko. Unsa man. Unsa. Iya kong gisinggitan nga mupalayo sa iyang anak. Oh, Lo, mahal ka, Lo. Nisulti ka na ni Marla? Mao ka na, Lo. Tarong lingkod. Okay. Oh, unya. Usay nagkapahunong niya sa pagpasakit niya mo. Ambot, Lo. Kay nalipong naman ko sa iyang paglamba-lamba na ako ganina. Uy! Ang medalyon! Hala! Oh. Wa na ang medalyon diri sa akong liog, Lo! Hala! Nahuog na gyud! Wa na! Lawa na, Lo! La! Patay! Lo! Nakuha ka tog balik ni Marla! Mautingaling may hunong na siya sa pagpasakit ni mo. Tungod kay nakuha na niya ang medalyon. Mao ka, Lo! Hello, attorney. Si Maning kini. Kuan, sorry gihasol ta kaning oras ha. Okay, di naman mag-abot ugma akong tuyo ni mo, attorney. Ganong man. Unsa man di sa man maning ha? Ganong mo magagnadlok. Attorney, may nahitabo diri sa Villa. Unsa? Unsa may natabo diha? Si Marla, attorney. May sakit si Marla. Ug nagsugod niya sa diyang miabot mi diri sa Villa. Unsa man gid ang natabo ni Marla? Kuan, kani siya may grabe siyang daman. Unsa? Damanon si Marla, dili ba, attorney? Pero nahunong na ni. Pero karon nga, niya namin sa Villa, kalit nga, bibalik ni. Ya, unsa may mong una-una karon ha? Maning anong nanamagmang ka? Attorney, tabangin mi magkabiya diri sa Villa. Unsa? Mamiya mo diha? Apan nga naman maning? Hayahay naman ang inyong pagpuyo diha. Gusto ka, attorney. Hayahay. Pero, mura mabuang diri si Marla. Lain kasi lihok. Ug may itom nga iring diri nga makahadlok. Unsa tay pa? Pero dili may mo nga mubiya mo diha nga dili may bao si Attorney Dilo. Unsa? Ano man yun? Daaning nanugon ako nga dili mo mubiya diha kung dili siya may bao. Kung walay pa makapuli og puyo anang maong bilya. Unsa? May mapangataga ko ni Mugniruan ng Attorney Dilo? Sige. Ako lang i-text nimo ang number ha. O ako lang sab siyang tawagan. Sige, attorney. Pero mahangyo lagi ko nimo nga. Magpakuha limin mo diri sa bilya karon. Bisag si Marla lang unang maguna. Kuhaon ta mo? Oo. Kinalamadara ko si Marla sa ospital, attorney. Unsa? Sige. Maningkamot ko nga makontak si Attorney Dilo ha. Karon na may kuha, attorney. Sige. Kalma lang maning. Sige, puyay ni wala ko karon. Kuhaon ta mo diha. Salamat, attorney. Sige, bye. Lo, mutungas ko balik sa ibabaw. Gabriel. Usya. Nga naman. Kinahanglan masiguro na ko kung haing gud ang medalyon. Gabriel, sukad karon pa magkumadlo sa manhini. Ayaw nila gagatos Villa. Unsa? Di na mahimulo. Kinahanglan mo adto ko. Kaya nagkinahanglan sa akong tabang si Marla. Gabriel. Lumituon ako sa gisulti ni Elgin. Nasudlan gud og daw tang espiritu si Marla. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.